Porta Fide 7 and 8. Credo, simbahan. Ang simbahan diha sa katesismo sa Katolikong simbahan kon CCC. Diha sa credo giingon, nagatuo ako sa Santos Katoliko nga simbahan. Atong hisgutan ang simbahan diha sa plano sa Dios. Ang pulong simbahan nagpasabot og kahugpungan, convocation. Naghisot kini og asembleya nadtong gihugpong sa pulong sa Dios. Sato pa nagkatigom aron mapurma ang katawhan sa Dios og inalimahan sa lawas ni Kristo na usab nga lawas ni Kristo. Ang simbahan mao ang pamaagi og padulngan sa plano sa Dios. Nasugdan ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Naandam ng daan sa daang kasabutan. Namugna sa pulong og buhat ni Kristo. Natuman siya makaluwas nga krus og iyang pagkabanhaw. Ang simbahan nagapadayag isip misteryo sa kaluwasan, pinagi sa pagbubo sa Espiritu Santo, mamahimong mahingpit siya diha sa himaya sa langit, isip asembleya sa tanang giluwas sa kalibutan. Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 4. Ang simbahan makita og espiritual, usa ka hierarkiya nga katilingban og mistikal nga lawas ni Kristo. Usa siya apan namugna og duha ka bahin, tawhanon og Diosnon. Mao kana ang iyang misteryo nga madawat lamang pinaagi sa pagtuo. Diya sa credo gingon, ang simbahan isip katawhan sa Dios, lawas ni Kristo, templo sa Espiritu Santo. Si Kristo naghatag sa iyang kagalingon alang kanato aron pagluwas kanato gikan sa tanang kasaypanan og aron pagputli alang kaniya sa katawhan nga iyaha. Tito Kapitulo 2 versikulo 14. Ikaw usa ka piniling kaliwatan, usa ka harianong pagkapari, usa ka balaang nasod og kagalingong katawhan sa Dios. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 9. Miapil ang usa ka tawo ngadto sa katawhan sa Dios, pinagi sa pagtuo og bunyag. Gitawag ang tanang katawhan sa pagkaapil ngadto sa bag-ong katawhan sa Dios. Aron nga diha ni Kristo ang katawhan mapurma ngadto sa usa ka pamilya og usa ka katawhan sa Dios. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, pinagi sa Espiritu og siyang lihok diha sa mga sakramento, labaw sa tanan sa Eucharistia. Si Kristo nga usa ni anak higayon, namatay og unya na banhaw na karon, nagmugna og katilingban sa mga magtutuo isip iyang kagalingong lawas. Diha sa kiusaha nining maong lawas, adunay pagkamanaglahi sa mga sakop og sa mga buluhaton. Ang tanang sakop nagkadugtong ngadto sa sag-usa, ilabi na ni adtong anaa sa pag-antos ni adtong kabus o gilutos. Ang simbahan mao kining lawas, din si Kristo mao ang ulo. Mito siya gikan kaniya, diha kaniya og alang kaniya, mipuyo siya uban kaniya og diha kaniya. Ang simbahan mao ang asawa ni Kristo. Gihigugman niya siya og nagpakamatay siya alang kaniya. Giputli niya siya pinaagi siyang dugo og gihimo niya siyang mabungahong inahan sa tanang mga anak sa Dios. Ang simbahan mao ang templo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu mao ang kalagsalawas mistiko, ang tinubdan sa iyang kinabuhi, sa iyang panaghiusa diha sa panaglahi og sa kabuhong siyang gasa og mga karisma. Kinitud kay ang universal nga simbahan nakita nga usa ka katawhan nga gidala ngadto sa kiusahan gikan sa paghiusa sa amahan, sa anak og sa Espiritu Santo. Atong tan-awon ang simbahan diha sa compendium sa Catechism of the Catholic Church. Giingon, nagatuo ako sa Santos Katoliko nga simbahan. Ang simbahan diha sa plano sa Dios. Atong tan-awon ang simbahan diha sa plano sa Dios. Ang pulong simbahan nagpasabot og mga tawo nga gitawag sa Dios og nagiusa sa tanang suok sa kalibutan. Gimugna nila ang asembleya pinagi sa pagtuo og bunyag na himong mga anak sa Dios, mga sakop ni Kristo og mga templo sa Espiritu Santo. Diha sa balang kasulatan, dunay daghang mga imahin
nga nagpagawas o nagkadaiyang makatabang nga mga bahin sa misteryo sa simbahan. Miuyon ang daang kasabutan niadto mga imahin nga may kalabutan sa katawhan sa Dios. Ang bag-ong kasabutan mihingpit ni adto mga imahin nga may kalabutan kang Kristo, isip ulo nining katawhan nga mao ang iyang lawas. Gikuha usab ang ubang imahin gikan sa pastoral nga kinabuhi, panon sa karnero. Gikan sa agrikultura, kaumahan, ulibo, parasan. Gikan sa pagpamanday, puloy-anan nga bato, templo. O gikan sa kinabuhi sa pamilya, managtiayon, inahan, pamilya. Nagagikan og natuman ang simbahan diha sa plano sa Dios. Giandam sa diha sa daang kasabutan, uban sa pagpili sa Israel, ang timaan sumaabot nga panagtigom sa tanang mga nasod. Namugna pinaagi siya makaluwas nga pagpakamatay o pagkabanhaw. Napadayag ang simbahan isip misteryo sa kaluwasan, pinagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, panahon sa Pentecostes, hingpiton sa diha sa himaya sa langit, isip asemblea sa tanang gitubos sa kalibutan. Ang misyon sa simbahan mao ang pagmantala o pagmugna sa gingharian sa Dios nga nasugda ni Kristo diha sa tanang katawhan dinhi sa yuta, ang liso og sinugdan nining makaluwas nga gingharian. Ang simbahan usa ka misteryo sa hinungdan nga diha sa makitang kinaiya anaa og aktibo ang Dios nung espirituhanong kinaiya nga makita lamang uban sa mamata sa pagtuo. Nagpasabot kini nga siya usa ka timaan og instrumento tali sa pakig-uli og pagkahiusa sa tanang katawhan uban sa Dios o kayusahan sa tibok katawhan. Ang simbahan, katawhan sa Dios, lawas ni Kristo, templo sa Espiritu. Ang simbahan usa ka katawhan sa Dios. Tungod kay himuot ang Dios sa pagbalaan og pagluwas sa katawhan diha sa ilang pagpahilayo gikan kaniya, apan gihimo sila nga usa ka katawhan nga nagkatigom pinagi sa kayusa samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Nahimong sakop ang usa ka tawo ngadto nining maong katawhan pinagi sa pagtuo kang Kristo ug sa bunyag. Ang gigikanan nining maong katawhan mao ang Dios nga mahan, ang ulo mao si Kristo, ang iyang ilhanan mao ang dignidad ug ang kagawasan sa mga anak sa Dios. Ang balaod mao ang bag-ong sugo sa gugma. Ang misyon mao ang mamahimong asin sa kalibutan o kahayag sa kalibutan, o iyang padulngan mao ang gingharian sa Dios nga nasugdan na sa kalibutan. Miambit ang katawhan sa Dios sa pareanong buhat ni Kristo sa hinungdan nga isip binudyagan na konsagrar ngadto sa Espiritu Santo sa paghalad sa espirituhanong sakripisyo. Miambit sila sa pagkapropita nga buhat ni Kristo sa panahon nga tungod sa Dios nung kinaiya sa pagtuo, mapadayunon silang miuyon ni anang maong pagtuo o gipalawom ang ilang pagsabot o pagsaksi ngadto nini. Miambit ang katawhan sa Dios sa pagkahari nga buhat ni Kristo pinagi sa serbisyo. Sinunod si Kristo isip hari sa tibok kalibutan, mihimo sa iyang kaugalingon, isip sa lugoon sa tanan, ilabi na sa kabus o mga nanag-antos. Ang nabanhong Kristo nahiusa sa iyang mga magtutuo diha sa mabulokon nga paagi, pinaagi sa Espiritu Santo. Nining pagiha, katong mituo kang Kristo, tod kay daduol sila kaniya, ilabi na sa Eucharistia, nahiusa sila diha sa kaluoy, mimugna sila isip usa kalawas, isip simbahan, kansang kay usa na sinati diha sa naglalaing sakop og ilang mga buluhaton. Si Kristo mao ang ulo sa lawas, ang simbahan. Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18. Ang simbahan nagpuyog gikan kaniya, diha kaniya og alang kaniya. Si Kristo og ang simbahan mo'y nagmugna sa tibok Kristo. Nagmugna ang ulo og mga sakop nga usa og susamang mistikong persona. Nganong gitawag nga asawa ni Kristo ang simbahan? Gitawag siya nga asawa ni Kristo tungod kay ang Ginoo mismo mitawag kaniya nga iyang pana. Marcos Kapitulo 2, versikulo 19. Gihigugma sa Ginoo ang simbahan og mihiusan niya ngadto kaniya sa way katapusang kasabutan.
Gihatag niya ang iyang kaugalingon alang kaniya aron pagputli niya sa iyang dugo og nagbalaan kaniya. Efeso Kapitulo 5 verso 26. Naghimo kaniya nga bulahang inahan sa tanang anak sa Dios. Samtang ang pulong lawas nagpadayag og kahiusa sa ulo uban sa iyang mga sakop. Ang pulong asawa nagpadayag sa kalainan sa duha diha sa ilang personal nga relasyon. Nganong gitawag ang simbahan nga templo sa Espiritu Santo? Gitawag siya niinitud kay nagpuyo ang Espiritu Santo diha sa lawas nga mao ang simbahan. Diha siyang ulo ug diha sa iyang mga sakop, gimugna usab niya ang simbahan diha sa gugma pinagi sa pulong sa Dios, sa mga sakramento, sa mga birtud o mga karisma. Kung unsa ang kalag ngadto sa tawhanong lawas, mausab ang Espiritu Santo ngadto sa mga sakop ni Kristo nga mao ang lawas ni Kristo ang simbahan. Ang mga karisma mao ang espesyal nga gasa sa Espiritu Santo nga gihatag sa katawo alang sa kayuhan sa uban, sa mga paginahanglan sa kalibutan o ilabi na alang sa pagmugna sa simbahan. Ang pagpamalandong sa mga karisma mao ang responsibilidad sa magisterium.